Oy, Sidi. Sayuan mo, oy. O, yaya. Kay Mamaligya ako lansunis. Butanan ni mo, Sidi, oy. Makahuman jud kag eskwela ana ba? Ugihan kay ka Mamaligya. Alangan, yaya. Mamang ko'y balon. Mamaligya na ang kog lansunis. Ana jud, Sidi. Ayog sundog sa mga bata nga nagsaligra sa mamag papa. Aw si Madam. Palangga kasi ang mama. Dako pa kay balon. Pero ang grado, ambot lang. Salig mangud sila kay dato. Ana dyan na mga dato, yaya. Magsarig jud. Pero, yaya, buutan na biya si Madam Moron. Maayo unta, Sidi. Permanente na na. Unta, yaya, no? Ampun na lang jud nato, Sidi. Nga permanente na buutan si Madam. Yaya, asa na si Madam? Na, nag-ilis pa, Sidi. Kanihara na, murag nag-make up pa. Di na pahalin akong tinday, yaya ba? Malit na may. Tawagon lang na ako, Sidi. Hulat lang dira. Madam! Magdali dira kay nana si Sidi. Wait lang, yaya, kaya napagwapa pa ko. Yan ako, Madam. Lansunis. Pagulat lang dira si De. Para dili ka mabugatan si De, ako na lang palit, anak. Yes! Gulat lang ha, kaya magsapatos pa ko. Yaya, nakadungog ka atong giingon ni Madam, yaya. Oh, Sidi. Grabe na gyud kahimala si Madam ba? Yes, di na ako maglisod magdalaan ni. Okay kay Sidi. Kay palito ni Madam ang mong baligya. Gani, yaya, no? Yaya, yatag ka si De, bayad sa yung baligya. O, ni ibayad ni mo sa baligya ni Sidi, Madam? Oh, yaya, ano man, huwag kayo salig sa kuha. Nakuha ani Madam, oy. Gamer, kayo na yaya, oy, sa kwarta ni Mami. Aw, sige, Madam. Naaras Sidi, oh. Bayad sa mong baligya. Ha? Nakuha, ana yaya, oy. 100 pesos naman ni akong baligya. Yaya, Imuha na lang daw ni Sidi. Kaya daghamay kwarta sila, Madam. inuot ka yaya? Ay, diri Sidi. Nag-joke ko. Pahintaan na Sidi, ha? Oh, ang bilang nga yaya, be. Basi mausap iyang una-una. Nagkuha sa akong balon eh. Taguan na ako ni. Kala niya ako'y balon susunod. Ang ispod ka, ha, ni?